Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niya nausab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ato naman tong na hisgutan kagahapon nga ang matuod nga Iglesia ni Cristo kadtog yung gihinganlan ni Obispo Ignacio og Katoliko. Karon atong itandi ang mga pagtulunan ni ining atong tinuoang Katoliko nga moy atong giingon nga matuod nga Iglesia ni Cristo og kining Iglesia ni Cristo nga nagsugod ni atong 1914 ni Igsoon Felix Manalo. Atong itandi kay usama na agud sa kanabang basihanan kung ang usa ka tinuhuan nagtudlo og nasubay gayod sa kanabang Biblia o nasubay gayod sa kanang gitawag na lohika o sumayong kanabang rason nga walay kontradiksyon. Diya po nato usa sa mabase na nga ang mga pagtulunan sa maong tinuhuan walay kontra-kontra o walay kontradiksyon. Okay, unahon na to ning kanibang unsa ang panglantaw sa Katoliko mahitungod sa Biblia o unsa ang iyang pag-ila sa Biblia. Well, ang pag-ila sa Katoliko sa Biblia nga naa diha ang revelasyon sa Dios. Okay, naa diha ang revelasyon sa Dios buot pasabot gihimong basihan ng Biblia pero dili kay kanarang nas Biblia, no? Kay si San Pablo nag-ingon nga barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi o gwali nga binaba og sa sulat.
Asa man na mabasa sa 2 Tesalonica 2:15. Mao na ang baruganang Katoliko nga dili tanan na sulat. Dili tanan na sulat. So, naay mga kamatuoran nga makaplagan lang nato sa kanang gitawag og apostolic tradition. Kanang gitawag og unwritten apostolic tradition. O kana gi dasunan po na sa giingon ni San Juan nga dili gyud tanan na sulat. Nasa Juan 21 versikulo 25 nga nag-ingon siya nga kung sulaton pa kuno ang tanan nga mga kamatuoran sa gibuhat ni Jesus, nagtuo siya nga bisan gani ang kalibutan dili kaigo kasudlan sa mga sinuwat. Okay, so si San Pablo o si San Juan puros nagkatakdo nga dili tanan na sulat. Mao nga supak ang simbahang Katoliko ni anang pagtulunan sa Latin gani gitawag og sola scriptura, kung in English Bible alone. Supak ang Katoliko anang Bible alone doctrine, no? Kay kung atong tuna ng Biblia dili man kay kana rang nas Biblia. Kay naa may gibinaba na lang matud pa ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 o giklaro po ni San Juan sa Juan 21:25 nga dili tanan na sulat. Now, adtuan nato ang Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo. Adtuan nato ang Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo kung unsa ang ilang pagtuo mahitungod sa Biblia. Okay, sa Pasugo Magazine nila nga gula Setyembre-Oktubre 1988 sa pahina 3, matud pa, we believe that the Bible is the sole basis of faith and service to God. Sa atong Cebuano na nga pagsabot, matud pa nila, nagtuo kami nga ang Biblia lamang maoy basihan sa pagtuo o pag-alagad sa Diyos. Biblia lamang, sa tupa, advocate sila anang sa Latin nga sola scriptura, kung Bible alone. Pero kini contradictory statement man kung ayuhon dyan natugtuon, kay kung mayong kag Biblia ra, o niya, mismo kining pulo nga wala ang punis Biblia. Okay na ingon sila diri sa Pasugo. September-October 1988, page 3. We believe that the Bible is the sole basis of faith and service to God. Biblia ra kuno mo'y ilang basihan. Unya, kining pulunga mismo, kining mga pulunga mismo, wala nis Biblia. Ato raning nabasa sa ilang pasugo. Sa gula, Setyembre-Oktubre 1988 sa pahina 3. Kaya wala man gyud tay mabasa sa Biblia nga ingon ani. Kining giingon nga, we believe that the Bible is the sole basis of faith and service to God. Wala tay mabasa ani sa Biblia. So, ang pulong ni contradict ra pod sa gisulti. Nga naman, kay wa man tay mabasa sa Biblia nga nagsulti si Kristo ani, nagsulti si Pablo ani, nagsulti si Juan ani. Wala ni sa Biblia. Okay, lain pa. Sa gula gihapon sa Pasugo Magazine sa atong mga igsong Iglesia ni Cristo, gula ni atong Hulyo-Agosto 1982 sa pahina 15 giingon, a true preacher therefore should recognize no other basis and authority except the Bible. He must speak only of that which the Bible speaks and keep silent whenever the Bible is silent. Unsa kuno to? A true preacher therefore should recognize no other basis and authority except the Bible. He must speak only of that which the Bible speaks and keep silent whenever the Bible is silent. Na, sa binisiya, mao ni. Ang matuod kuno nga magwawali o kanabang magsasangyaw sa Manila mga ministro, therefore should recognize no other basis and authority. Kinahanglan mo ilasya, no? Nga wala na ilaing basihan o otoridad gawas sa Biblia lamang.
siya musulti nga kana ra gyung gisulti sa Biblia, no? He must speak only of that which the Bible speaks, no? Siya musulti nga kana ra gyung gisulti sa Biblia and keep silent whenever the Bible is silent. Ug muhilom siya kung muhilom ang Biblia. Mao na ilang gitudlo nga ang mensahero kuno o magwawali sama sa ilang ministro musulti kana ra gyung gisulti sa Biblia ug muhilom ang Biblia hilom pod asa man na nato mabasa, no? Asa man na nato mabasa, no? Sa ilang pasugo mabasa nato na sa ilang pasugo magazine nga gula niadtong Hulyo Agosto 1982 sa pahina 15. Karon ang pangutana, naa ba nis Biblia ning pagtulon-ana? Wala po, kaya man ko kabasaan is Biblia. O kini pong ilang gisulti nila, wala po nila masunod. Nga naman, kay kung muingon sila ana nga ang tanan nilang gisulti na sa Biblia, pagkadaghan nga atong nabasa mismo sa ilang pasugo, kinigali mismo, wala man is Biblia. Tagaan mo na kog pipila ka example nga wala sa Biblia, no? Sa ilang gitudlo nga naa sa pasugo. Pananglit. Sa gula gihapon sa pasugo nila Hulyo Agosto 1981 sa pahina 4 giingon nila, the Roman Catholic Church therefore is referred to as Babylon. Mabasa na ito is pasugo nila nga ang Babylonia kuno kanang gisgutan sa Biblia mao ang Roman Catholic Church, no? Sa July-August 1981 page 4 sa ilang pasugo wala man is Biblia kining pagtulon-ana. So kining giingon nila sa pasugo, no, sa July-August 1982 page 15 nga ang ministro kuno nila magsulti nga musulti kana ra gyung gisulti sa Biblia ug muhilom siya kung muhilom ang Biblia. Na ang pangutana, gisulti ba gud sa Biblia kining giingon nila sa July-August 1981 page 4 nga ang Romano Katoliko nga simbahan mao ang Babylonia? Okay, wala, no? Wala giingon sa Biblia na. Wa gitay mabasaan as Biblia nga ang Romano Katoliko nga simbahan mao ang Babylonia. So, ang ministro nila o kining wali o kining tudlo nila sa pasugo ni contradict rapod sa ilang gisulat mismo sa pasugo nga ang ministro nila musulti kana arang gisulti sa Biblia. Kunya kay wala man is Biblia. Wa man gyud is Biblia ning giingon nga ang Roman Catholic Church mao ang kanang Babylonia. Okay, na ba, no? Giingon pa gyud nila sa mao gyapon 1981 July-August sa page 4 ug 5. The Roman Catholic Church is neither of God nor of Christ. Ang Roman Catholic Church kuno dili kuno sa Dios og ni Kristo. Mao na isulti sa ilang pasugo. Wala po nis Biblia. So unsaon naman pagkatuman aning giingon ra pud nila sa pasugo nga ang ila kunong ministro musulti kana rang gisulti sa Biblia og muhilom ang Biblia hilom pod. Hilom man ang Biblia anang pag-ingon nga ang Katoliko kuno nga simbahan, Romano Katoliko nga simbahan dili sa Dios, dili pod iya ni Kristo. So ila ra ning hunahuna kay wala man is Biblia. Supak magyud sa gisulat mismo sa ilang pasugo sa tupan nagkontra-kontra da ining gisulat sa ilang pasugo. Napailain, sa pasugo mabasa na to nga kanang Far East nga gisgutan kuno sa Isaias mao kuno kana ang Pilipinas. Now, dili gyud ta kabasa sa Biblia nga kanang Far East nga gisgutan diha Pilipinas, di ba? O naa na mabasa hinuon sa lain ng libro sama sa mga history books nga nagsaysay anang Far East nga giapil ng Pilipinas. Pero sa Biblia mismo dili mabasa nga kanang Far East Pilipinas. So wala lang gihapon matunong, wala lang gihapon nila matuman ang ilang giingon sa pasugo niadtong Hulyo-Agosto 1982 sa pahina 15 nga ang ministro kuno nila o ang ilang magwawali musulti nga kana ra gyung gisulti sa Biblia og muhilom siya kung muhilom ang Biblia na kay hilom man ang Biblia anang pag-ingon nga kanang Far East Pilipinas sa ato pa ni contradict ni sumpaki mismo ang nasulat nila sa pasugo nga ang Pilipinas mao ang Far East nga anuman
Kay niingon naman sila daan nga ang ilang isulti kana arang gisulti sa Biblia. Nya kay wa man gisulti sa Biblia nga kanang Far East Pilipinas, tuwa naman nas laing libro. Okay, ni apay lain. Actually, daghan ni pero muhatag lang kong pipila. No? Atong kutloon na pod ang ilang March-April 1981 nga issue sa Pasugo. No? March-April 1981 sa pahina 5 giingon, "The first century Church of Christ therefore completely disappeared." Kadto kunong tukod ni Kristo nga iglesia ni atong unang siglo, kompleto kuno tibuok kuno nga nawala. Oh, na basahan ninyo kung na may pasugo, March April 1981 sa pahina 5 giingon nila sa pasugo nga sa unang siglo kuno nga iglesia ni Kristo, katubang gisugda ni Kristo ba? Tibuok kuno nga nawala. Sa laing pagkasultian ni tibuok kuno nga natalikod. Now, ang mabasa sa Biblia, daghan ang matalikod. Oh. Pero wala giingon nga tibuok nga matalikod o tibuok nga mawala. Oh, klaro diri oh. March April 1981 page 5. "The first century Church of Christ therefore completely disappeared." Tibuok kuno nga nawala. Naunsaon man kining pulo nga mismo wala sa Biblia. Kay dili man gyud wa man gyud mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo o nag-ingon ang mga apostol nga mawala tibuok nga mawala ang iglesia nga gitukod ni Kristo niadtong unang siglo. Walay mabasa anas Biblia, pero sa pasugo mabasa na. So mao na natingala bitaw ko ani mga membro nila nganong mutuoan ang ilang gipanudlo. Nga pagkadaghan man diayng gitudlo nila nga naaras pasugo pero wala dito sa Biblia, nga sila mismo nag-ingon naman nga ang ilang ministro kuno musulti nga kana ra yung gisulti sa Biblia og mohilom ang Biblia, hilom po diya unsaan pag hilom nga pagkadaghan aning mabasa na to sa ilang pasugo nga wala sa Biblia. Okay ni kaklaro ani giingon, "The first century Church of Christ therefore completely disappeared." Tibuok kuno, kumpleto ba nga nawala? Unsaan pagkakumpletong nawala ana nga lig-on man ang iglesia nga gitukod ni Kristo? Mateo 16:18, "Bisan gani ang ganghaan sa impierno dili makabuntog." Oh, then ang tagna pod aning gingharian ni Kristo sa Daniel 2:44, dili maguba, lig-on, dili gani maagaw sa laing katawhan. Then sa Mateo City 24 ngadto sa 25, mao gihapon ang gisulti pinaagig sambingay nga ang balay kuno tukuron ibabaw sa bato, dili maguba, lig-on. Unya kanang balay sumala sa 1 Timoteo 3:15 mao man na ang iglesia, mao nga ang iglesia di ay kay gitukod man ni Kristo ibabaw sa bato, but pasabot dili maguba, no? Base sa Mateo City 24 ngadto 25, na ni contradict pa hinuon ang gisulti sa pasugo. Kay ang gisulti sa pasugo nawala man kuno. Sa March, April 1981, page 5, "The first century Church of Christ therefore completely disappeared." Tibuok nga nawala. Unsa ang pagkawala nga ang Biblia mismo nag-ingon nga lig-on ang simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo. Then mabasa pa gyud sa Lucas 1:33 nga ang iglesia kuno o gingharian kuno ni Kristo nagpadayon ug dili mawala. Oh, na ni contradict pa mismo ang nasulat sa pasugo. Wala pa sa Biblia ang gisulti sa pasugo. Unya ni contradict pa gyud mismo sa nasulat sa Biblia. Kaya ang giingon diya sa Lucas 1:33, dili kuno mahanaw, magapadayon. Contradiction pa, wala pa gyud sa Biblia. Kining na giingon nila sa pasugo. Naapag yun, no? Daghan man ni, pero di na ako ni basahon ng uban. Kaya naapatay gustong idayag ninyo nga inline ra gihapon sa kining atong gipamatuod. Sa pasugo gihapon nila pinitsahan, Disyembre 1965 sa pahina 5, doon na tayo mabasa nga ingon ni ini. "Kaninong ministro kung gayon ang mga paring Katoliko? Mga ministro ni Satanas na Diablo." Grabe. So kuno,
Disyembre 1965 sa issue nila sa gula nila sa Pasugo sa pahina 5 giingon kaninong ministro kung gayon ang mga paring Katoliko mga ministro ni Satanas na diablo liman ka anang paghukuma paghuko mga pari kuno natos Katoliko mga ministro ni Satanas na diablo basahan ninyo kung uting kaya ninyo ang Pasugo ninyo sa Disyembre 1965 karaan na ni dugay na ni sa pahina 5 mo na gisulti diha sa Pasugo unya unsa naman tong giingon pud nila sa Pasugo katubang atong gibasa ganina sa July August sa July August 1982 page 15 katong niingon ang ilang Pasugo nga ang ministro kuno musulti nga kana ra gyung gisulti sa Biblia ug muhilom ang Biblia hilom pud siya nya unsaon man ni ron nga ang ilang gipadayag diri sa Pasugo wala man is Biblia hilo man ang Biblia ani wa gyud tay mabasa sa Biblia nga ang mga paring Katoliko ministro ni Satanas ministro sa yunan kana ministro ni Satanas wa magali kay ngon si Kristo ana og mga apostol ang ilang mga ministro nga naa diri sa Pasugo nagsuwat nakaingon ana. Okay, naapag yun. Sa July August 1981, July August 1981 diha sa Biblia God sa Juan 20:28, Juan 20:28, si Tomas nagtuo nga si Kristo Ginoo og Dios. Kay niingon man si Tomas, Ginoo ko og Dios ko. Unya ka na mga iglesia ni Kristo ni Felix Manalo, dili man na sila mutuo nga si Kristo Dios. Muna nga matud pa sa ilang Pasugo, niingon sila nga Tamas eared. Si Tomas kuno nasayop, Basahan ninyo sa July August 1981 page 25. Di ba ang ilang Pasugo nag-ingon, nga si Tomas kuno nasayop. Nya giingon ba diha sa Biblia nga nasayop si Tomas? Okay, giingon man diri nila ang ila kunong ministro ilang magwawali musulti kana ra gyung gisulti sa Biblia og muhilom ang Biblia hilom po siya. Nakaron kay wala man mag-ingon ang Biblia nga si Tomas nasayop. Pero ang Pasugo nag-ingon si Tomas nasayop. Na karon so ni kontra mismo kay wala sa Biblia mismo ang pag-ingon nila nga si Tomas nasayop. Mulutaw na hinuon nga sila nang kuno may laki kay si Tomas man nasayop. Gali maingon si Kristo nga nasayop si Tomas. Ang giingon lang ni Kristo nga Tomas nituo ba ka kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mituo bisan wala magkakita. Pero wala maingon si Kristo nga nasayop si Tomas. Wa gali mo ingon si Kristo nga nasayop si Tomas unya ang ilang Pasugo nag-ingon nga si Tomas nasayop. Nya nahinumdum po ko atong debate dito sa Amerika. Kato si Carl Keating sa Katoliko o si Jose Ventilacion sa Iglesia ni Cristo. Maupod gihapon to, nakahinumdum ko atong debatihan nga niingon si Jose Ventilacion sa Iglesia ni Cristo nga nasayop kuno si Tomas. Kaya gikutlo man ni Carl Keating sa Katoliko nga si Tomas gani nagtuo nga si Kristo Ginoo og Dios. Niya kamo di mo mutuo. Niingon din, kalit din niingon din si Jose Ventilacion nga nasayop si Tomas. Na karon nagtudlo sila gula sa Biblia. Ni kontra pa gyud sa nasulat sa Pasugo nga ang ministro kuno musulti kana arang gisulti sa Biblia ug muhilom ang Biblia hilom pud sila. Na unsa man nga wa mas Biblia nga nasayop si Tomas. Okay, laing Pasugo nila nga atong basahon sa July August 1981 sa page 11, giingon, the last messenger of God, the late Brother Felix Manalo, administered the church for almost a half century, 1914 to 1963, a period marked by pioneering growth and development. Kini wala po sa Biblia. Dayon, kini ato ning hisgutan, kaya naapay pipila ka minutos, Okay, kining giingon nila diri sa Pasugo, July, August 1981, page 11, nga si Felix Manalo kuno, last messenger of God. Na ba ni sa Biblia? Wala, oy. Wa tay mabasa sa Biblia nga si Felix Manalo, last messenger of God. Sa ato pa, wala nila tumana, wala nila puy o wala nila subaya tong giingon nila sa Pasugo sa 1982 page 15 July August nga ang ministro kuno nila manudlo o musulti nga kana arang gisulti sa Biblia.
Muhilom siya kung muhilom ang Biblia. Nya kay wa man mag-ingon ang Biblia. No? Wa man mag-ingon ang Biblia nga unsa nga si Felix Manalo last messenger sa ato pa nagtudlo sila og ila-ila ra nga was Biblia gisupak nila ang gisulat nila sa pasugo mismo. Kay wala dili magid mabasa sa Biblia nga si Felix Manalo last messenger of God. Gani kung basahon nato ang Biblia kinsa may last messenger of God atong basahon. Sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 sa karaang panahon ang Dios sa mga kadaghan ug sa mga nagkalain-laing paagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta apan niining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Kinsa man di ba si Kristo? Ang last messenger of God kining katapusang mga adlaw may gipasabot ani. Si Jesus Christ dili si Felix Manalo. So kung ato ning sabton usurpation of authority ni kay ang katungod ni Kristo ilang giagaw nga si Felix kunulo ang last messenger of God nga direklaro man nga si Kristo. Nahinumdum ko nga usa ni sa hinungdan ngano kato si Brother Alpi Angeles nga kanhi kuan Katoliko to siya din ibalhin sa dating daan dahil nibalhin po sa Iglesia ni Cristo ug karon nibalik na sa Katoliko. Gali na sa seminary ron sa Manila no ug buot siya magpari. Nahinumdum ko nga usa ni sa iyang gisgutan. Kay sa pasugo kuno naa giingon dito sa mga huling araw kana kuno mga huling araw 1914 kuno ang gitutok gipasabot ana katong paggula ba ni Felix Manalo ingon kuno nga sinugo. Pero sa Biblia ang mga huling araw ang gipasabot panahon pa ni Kristo. Kay si Kristo man ang last messenger of God. So usa ni sa nakapasabot ni Alpi Angeles nganong nibalik siya sa Katoliko. Gani na sa seminary karon kay buot siya magpari. Naingon pa gyud siya nga kung mapari na kuno siya, mag-organize siya grupo nga kanang mutabang sa pagdepensa sa pagtuong Katoliko. Praise the Lord. Okay, wa na tayo igong panahon, no? Ugma ato sa matawag ma. Okay, Biyernes o dili lang mo brown out padayon gyapon ta. Hisgutan na to ang mga pagtulunan gyapon sa Iglesia ni Cristo. Siguro makasugod na ta sa mahitungod sa kanagaling ilang pagtulunan nga dili Dios si Kristo unsa ang ilang mga argumento ug unsa pod ang tubag Katoliko sa ilang mga argumento. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, no? Diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong Obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod. Okay, hangtod ugma pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo,
alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.